Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga luhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalagong espiritu. Sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkan sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagamatarong. Aron ang tao sa Dios mga mahingpit masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa atubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Sa di pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos ng adlaw, sa mas naandan, ato karong gamiton ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9. Ang pagsugid sa atong mga sala, kung naaman ugali mga sala pa diha sa atong mga tag sa kakalag, kinahanglan kini isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan. 1 Juan na kanayon, 1 Juan 1:9 nagkanayon kung isugid ta nga itong mga sala siya kasaligan ug makatarunganon sa iyang saad nga mupasaylo gayud sa tanan tang mga sala ug magahinlo sa tanan tang mga kalapasan. Okay, karon alang kanimo dili pa magtutuo, ang imong buhaton maong pagtuo. Pagdawat kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. So karon mangandam ta pinagi sa hilom nga pagampo. Ama namong lagi ito, nagpasalamat kami kanimo ning lain sa mga higayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong pagdala kanamo din napita nga buhi pa kami sa among lawas, ang skill pa among panglawas, mga panlihok ug napay kalantip sa among pangunahuna kini gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong grasya. Dili kami takos ni ining tanan apan ikaw matinumanon magayod sa imong mga saan. O ba ni kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong mga pulong, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers o mga higala o mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome na usab. Padayon ta. Gisgot man ta kagahapon hitungod ining fake news, false information nga gipakalat dito sa unang siglo during the 1st century, just as there is karong mga panahona. Uso naman yun ning mga fake news karon, di ba? So it has never stopped. Huwag yun ni muundang. Kini si Satanas is never going to stop hangtod sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesukristo. And along with his demons, mga demonyo, the fallen angels, they are going to be put in the abyss. Ang bottomless pit, bungaw nga way kinutuban. Kinigisgutan diyan sa Revelation 21:3 atol sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesukristo, second advent. And one of the reasons, but not the only reason, that the millennium gitawag kini og golden ages tungod kay niya ng panahon na wa nay relihiyon, wa nay old signature, wa nay mga mini nga mga doktrina. No more false doctrines anywhere on the face of the earth. Atol sa paghari ni Ginoong Hesukristo dinhi sa yuta. In unsa? Sod sa 1,000,000, literal kanang 1,000,000 ka tuig. So dili tiyaw ang kanindot o pagkalalim, pagkamabulukon gyud niya ng panahon na.
It's gonna be a fabulously wonderful time. Una lang, what that would do karong panahon na if we just remove all the false doctrines diya sa gawas. Di ba unsa kanindot unta? But the curse will be taken off by nature. Ang millennium musugod only with believers. Mga magtutuora. There will be justice administered by Christ. Kada buntag. It's going to be a fabulous time. Si Satanas is cast into the bottomless pit for 1,000 years. Ug human niya ng gidugayuna, sumaas giingon diha sa Revelation 20, verses 7 through 9, kini si Satanas pagabuhian. He shall be loosed out, released of his prison. Og mugawas kini siya aron sa pagpadayon sa pagtiwas sa iyang paglingla to deceive the nations, to finalize his rebellion. And then, itambog na gayod kini siya didto sa linaw sa kalayo, the lake of fire. Revelation chapter 20, verse 10. Now, the gathering together unto him is a reference to pagsakaw sa simbahan. Again, wanta mahibaw o kanus agyod mahitabo kining rapture of the church. Asto? All the believer has to do, maura ang pagpangandam siyang kaugalingon. And the way for a believer to get ready alang sa eternal state, mao kadtong atong gisgutan sa miagi. O kini magasugod, pinagig positibong kabubuton, positive volition, ngadto sa pulong sa Dios. Because positive volition toward the Word of God, that desire to gain the knowledge of the Word of God, and thereby, pagtuman sa kabubuton sa Dios, alang sa kinabuhi sa magtotoo. Maangkon lamang sa magtotoo ang kaalam diya sa pulong sa Dios sa dihang magabaton kini siya positibong kabubuton ngadto sa pagtuon pagkat-on sa pulong sa Dios. Og sa pagkat-on sa magtotoo sa pulong sa Dios, iyang isagol kanang nakatunan niyang doktrina uban sa iyang pagtuon niya na. That is blending that knowledge together with faith. Anaa na siya sa kahigayunan sa pagkatinuod sa mga panalangin gikan sa iyang naagian nga potentiality. Now, it has become a reality of blessing didto sa pikas niini. Sanglit, kanang iyang pagsagol sa doktrina o sa pagtuo, kana mo sangpot ngadto sa kahimtang sa pagkatinuod na sa doktrina o doctrinal reality, ingon man, divine viewpoint, mental attitude. Na sa dihang ang magtutuo makabaton na og divine viewpoint, mental attitude, nan, maangkon na kini siya sa, makaangkon na kini siya sa espirituanong gahom, spiritual power in life. Mao kini ang source. Mao kini tinubdan sa spiritual power, sa spiritual discernment, spirituanong pag-alinggat, ingon man sa spirituanong gugma. O kini mo resulta ngadto sa giingon sa in English og doctrinal orientation, doctrinal objectivity, doctrinal confidence, doctrinal nga kaligon, doctrinal courage, pagkahiluna sa iyang tumong, goal orientation, grace orientation, sulod nung katahom, inner beauty, o uban pang manindot ng mga resulta niini, laki pagayod sa iyang pagkaokupado sa doktrina o sa control thought life by which ang magtutuo nagasibog sa unahan sa iyang pagtuwan sa tanang mga tulumanon sa phase 2 life, panginabuhing Kristohanon sud sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Sa laktud nga pagkasulti,
ang magtutuo nga nagapadayon sa pagbuhat niining maong mga tulumanon agig tuman niya sa execution of the protocol nga plano sa Dios ang kinabuhi. Kining magtutuuha nga atong gisgutan dinhi, dili gyud siya magpabalda o magpalinga sa iyang pagdupot siyang pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya gipunting ragayod sa una-unas maong makugihon, matinud-anon, ug malahutayong magtutuo mao ang iyang tumong, ang iyang pagkabot sa paghimaya sa Dios ug sa iya naon niyang pagdungog sa famous accolade, "Well done, good and faithful servant. You have been faithful on the few things. I will make thee ruler over many things. Enter thou into the joy of thy Lord." Mao kanay klases magtutuo. The kind of believer who is fulfilling, nagatuman sa kabubuton sa Dios alang siyang kinabuhi. Sabtag na. And thereby fulfilling, completing sa divine viewpoint purpose. Diyos nung katuyuan siyang kinabuhi. Mao'y hinungdan nga si Satanas will do anything and everything to get a believer distracted gikan sa pulong sa Dios. Maning kamot gyud ni si Satanas sa pagbalda o paggamit sa tanan niyang mahimo sa paglingla. Kung mahimo sa pagpahunong sa magtutuo, sa pagsibog sa unahan sa iyang kinabuhing Kristohanon. Busy pagayo kini si Satanas sa pagpangitang paagi aron lamang iyang mababagan ang nagatubo og hamtong espirituanon nga magtutuo. Just like he will use anything to get an unbeliever distracted from the gospel. Tumong kining Satanas sa pagbabag sa dili magtutuo, an unbeliever nga dili kini siya makadungog sa mayong balita sa kaluwasan. Kaya nga naman, you know why nga dili siya buot nga makadungog sa gospel? Kining maong dili magtutuo? Tungod, kasi Satanas, miserable manggod. And do you remember the principle on this? Misery loves company. Miserable. Makaluluoy, allowed. Kini si Satanas. And that is why he wants unbelievers to be miserable too like him. Likewise sa mga magtutuo, buot niyang mamiserable po sila sa ilang kinabuhing Kristohanon. Kita ni mo. Mo nang mitunga ka ng maong popular nga prinsipyo, misery loves company. Ang yawa, dili buot nga makadungog o makadawat sa maing balita sa kaluwasan ng mga unbelievers. Sanglit na ibaw man siya. Kung mo dawat sa kaluwasan ang di magtutuo, adto kini siya mudangat sa langit. Ug labihan niya sa pagkasina niya. Kaya di man siya makaadto dito. Ug kanibaw man kini si Satanas pag-ayo nga, wa man siya daing padulungan. Wa naman siya paglawom. He has no other place to go than the lake of fire nga giandam sa Dios alang kaniya ug sa iya mga demonyo. Suma kinis gisulti diha sa Mateo 25:41. Itambog man kini siya diha. Human gyud sa millennium. Nga mabasa nato diha sa Pinadayag 20 versikulo 10 nga nag-ingon sa in English. And the devil that deceived them was cast into the lake of fire and brimstone, where the beast and the false prophet are, and shall be tormented day and night forever and ever. Ato ni padayon ugma. Okay? So ayaw sipyat sa sumpay bahin ning atong ginesgutan nga kulbahinam kini. Ining doktrina sa apostasiya. Okay? Mayroong danon kining pagtulunan na kay naghansa itong mga igsoon sa mga pagin malamdagi bahin ini. Nga wa sila masayo nga na di ay gitawag og apostasiya.
pagpamiya na sa mga magtutuo gikas ka matuoran. Kung kini nagpahitabo gyud right before our eyes. Kung mao nga gikinahanglan ang atong pagdupot gyud sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Okay, magampot Amahan namong langit noon, salamat sa imong grasya. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo. Dugang pagyod nga mga kamatuoran, kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.